Sus, kay wamang yung plano ang tanong video niya. Sa tunga-tunga rin ko naka-release ng mga nindot ng video. Wala, natanggal na ako ang kinamagulangang buling ini niyo. Bintuting dugayan ako na kinuskos ani ba duha ka adlaw kapait. Ug kaluoy sa Ginoo hapit na gyud bitaw baya ko na human. Gamay-gamay na lang yung kuskusonon, gamay na lang yung mga itumba. Kuskuson pa na kailangan kitan-aon kanang sinaw gyud bitaw. Nya natanggal na po din ako ang door ani wag yapon ko nagka-video. Pati lisuda ra ba tanggalon hadlok pag yun kayo ko kay basig mabuak ba. Unya pang ablihan pag yun ng kanang door anong ilalong kay tulo man ka sapaw sa sa glass. Nya daghan buling. Ako pa nang ipangkot-kuot ang tao ng mga amawa. Pastilan kapait. In so many ways, account for the same. Sweetheart, are you sick? I hope so, because this is worth living. Sus, kayang pangbalik na po sa door ani. May pinakalisod kip. Pinahinay wiya yun ni Ken. Masipyat kay gamaan ni buwak ni ba ang fiberglass. Kulbaan pag ko ani kay first time diya ni na akong gitanggal kay daghan magudugaw ni ilas na nakasulo dito sa door ba ni ko an oven. Daghan nilusot niya mga hugaw dito sa ilalom sa kailangan siya pang kuuton. Tanggalon ang katong tulo ka layer ng glass. Hadlok kayo. Hinahinay cute kay my God. Sus. Muliki ba mo crack na. Patay kita sa ito ang busing ani. Daloy sa Ginoo natarong biya po. Pero nagbasa yung taon ko manual ani kung unsaon ni. Ngayon siya manual gipangita pa na ako kay kung saan pagtanggal sa door sa oven. Kaya na, delikado. Patakaay ka, nabuwak na ba? Grabing kiniskusay, duha ka adlaw. Kapait. Grabe, proud na tayong kabaw. Okay, hapit na naman, pilising na lang. Pasinaw-sinaw na lang, kot-kot na lang dahil sa kilid niyo mga nabiling niyo mga hugaw. Happy na cute. Happy na yan. Tagkam lagi yung kabaw. Panguskos tanawa, sinaw pa sa imong agtang. Akong agtang di sinaw na, pwede na mag-happy-happy. Additional pala, pwede na palang i-on ang self-cleaning option ng oven nyo kung meron.